Maasal ta bala. Ini guys, so ginbakal ko lang ni sa La Paz Market. Dira bala sa daw bakery. Bali gapang asga inasal gid man sila pero ginkuha ko hilaw para ako na lang ang maasal. Di ba? Na timpla na ini nila guys kay namit na daw ila timpla sa inasal. Mas mayo nga ako na lang maasal-asal para makalingaw-lingaw tadi sa garden. Diba? Naghimo. Atay pa, oh, may atay pa.